Hello, may buntag na tong tanan, kaigsunan, lukop tibok kalibutan sa mga followers, supporters, sa mga ka-content creators. Ani anasab ang inyong lingkod, ang inyong kapatid, ang inyong brad, Emilio Dalugdog Cornetis. Meron lang tayong tatalakayin all about sa purgatorio. So, i-discuss natin ngayon kung anong ibig sabihin sa purgatorio o purgatory. What mean purgatory is? So dinhi, explain ko lang. Purgatory is a place and state of temporal penal purification. Buti pasabot ang purgatorio o sa kalugar o kahimtang sa mga gisilutan apan dili hangtod sa kangturan nga silot, kay kini alang man sa pagputli sa kalag aron makasulod sa gingharian sa langit. Mga references ini, standard references, Fundamentals of Catholic Dogma. Mabasa page 480 by Dr. Ludwig Ott. Ang pulong purgatory kinatsila nga pinulungan. Ang etymology o kagikan ini mo ang Latin nga pulong purgare nga nagpasot og to make clean or to purify. Sa Bisaya, paglimpyo o pagputli. Purge mean to clean or to purify. Paglimpyo o pagputli. Turi, place o lugar. Buti pasabot ang purgatorio, lugar, linisanan. Ang pulong purgatorio mao ang pulong nga ginganlan sa mga Kristiyanos, simbahang Katoliko sa usa ka lugar. Din dito ibutang ang mga kalag o espiritu sa mga tao nga gamay lang og sala, binyalsin aron mahinluan sa ilang mga sala pinagi sa pagampo sa mga buhi. Usbon ako ang pulong purgatorio sama sa pulong Biblia nga dili makita sa balaang kasulatan litra por litra, tungod kay ang mga sumusunod naman sa mga apostolis mo'y nagtudlo nining maong mga pulong. Apan bisan og ang pulong purgatorio dili mabasa litra por litra diya sa Biblia, tin-aw kining masabtan sa mga gipadayag sa Dios nga nasulat diya sa Biblia. Mao nga sa sulat ni San Pedro atong masabtan ang pagtulunan sa purgatorio. 1 Pedro 3:18-19. Ingon dinhi, kay si Kristo mismo namatay sa makausalamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw ingon nga espiritu. Og diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Tinaw nga dunay espiritu nga nabilanggo, kining lugar nga gibilangguan sa mga espiritu dili kini langit. Tungod kay ang langit dili silot kun dili kalipay nga dayon. Dili usab kini impierno, tungod kay ang impierno silot man nga walay katapusan. Mabasa San Mateo Kapitulo 25 versikulo 46. Giingon dinhi, busa kini sila padala ngadto sa walay katapusang silot. Apan ang mga matarong moadto sa kinabuhing layon. Busa ang katawhan sa Dios o Kristiyanos mihinganlan sa maong lugar og purgatorio. Sa sulat gyapon ni San Pedro, 1 Pedro 4:6, giingon, kini ang hinungdan ngano nga ang mayong balita giwali usab ngadto sa nangamatay na. Nga gihukman sa buhi pa sila, ingon nga ang tanan hukman gayud. Kini giwali kanila aron sa ilang espirituhanong kahimtang mabuhi sila. Ingon nga buhi ang Dios. Ang ingon nga sa ilang espirituhanong kahimtang mabuhi sila, nagpasabot kini nga ang mga kalag sa nangamatay nga gamay ra og sala makabaton og kinabuhing dayon didto sa langit. Buti pasabot nga ang mga espiritu nga nabilanggo duna pay kagawasan. Ang purgatorio kalayo apan dili dayon nga silot.
Sumala sa sulat ni Propeta Zacarias, Kapitulo 13, versikulo 9, giingon dinhi, itambog ko sa kalayo, kining ikatulong bahin, o putlion ko sila, ingon sa usa ka tawo nga magputlig plata. Ang purgatorio, ikatulong lugar, nga mahimong adtuan sa mga kalag, sa mga nangamatay. Ang mga nasulat diha sa Biblia nga gigamit sa mga protestante, wala magpasabot nga walay purgatorio. Ilan lamang kining ito is 2 Pedro 3:16. Ingon dinhi, kining mga butang nga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Mga gituis sa mga walay alamag o sa mga matutuhon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan o sa ingon nagtukbod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Ang 1 Korinto 4:6 nagsaysay, giingon ni San Pablo, magkinabuhi sumala sa kasulatan, wala magpasabot nga walay purgatorio. Tungod kay ang gisgutan diha mao ang maayong gawi sa pagtagad or pagtratar ngadto sa atong sikataw. Sama sa dili kita magpalabi-labi sa uban o dili magpagarbo. Atong hotdon og basa ang size o ipadayon sa city, giyon dinhi kay tungod kaninyo mga igsoon, gihimo ko sa si Apollo o ang akong kaugalingon nga panig-ingnan alang sa inyong kayuhan aron makaton kamo sa pagkinabuhi sumala sa kasulatan. Kinanglan nga walay usa kaninyo nga magpalabi sa usa ka tawo o magtamay sa uban. Sa city, kinsay naghimo kaninyo nga labaw kay sa uban? Dili ba ang Dios man ang naghatag kaninyo sa tanang butang? Nan, anong magpasigarbo man kamo nga ingon nga dili hinatag ang tanang butang nga anaa kaninyo? Ang 1 Korinto 4:6 gituis lamang sa mga protestante o mga dili katoliko. Ang Mateo 25 versikulo 32 hangtod 33 gipasabot sa giingon sa Ginoo nining maong teksto mao ang katapusang hukom. Basaha ang uluhan. Kaysa katapusang hukom o general judgment, duha na lang kalugar ang atuan sa kalag sa tao. Busa wala gihapon kini magpasbot nga walay purgatorio. Kay ang purgatorio kutubra sa katapusang hukom. Ang Ecclesiastes 9:5 atong basahon ipasabot sa mabasa niining mong teksto. Ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. Mao ang tawhanon nga bahin sa tao. Kay human kita mamatay, wala na kitay apil sa kalihukan nining kalibutana. Atong ipadayon og basa sa 6. Giingon dinhi, natapos uban kanila ang ilang mga gugma, mga kasilag o mga kaibog. Dili na sila makapil sa kalihukan nining kalibutana. Busa ang Ecclesiastes 9:5 wala magpasabot sa kalag tungod kay ang kalag sa namatay nahibalo sa kahimtang sa mga buhi. Gipadayag chapter 6 verse 9 hangtod 10. Gayon dinhi, unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo og nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag ni atong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa ilang pagka matinumanon sa pagsaksi. Sa 10, misinggit sila. Ginoo nga labing gamhanan, balaan og matuod. Dugay pa ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Ang gingon sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5 nga wala na sila'y mapaabot nga ganti. Nagpasabot kini sa ganti nga kalibutanon. Tungod kay ang nangamatay na makadawat gihapon og ganti apan ang maong ganti nga katingalahan. Basahon nato sa sikan Makabis. Ay kaduang basahon ni Makabiyo. Chapter 12 verse 45. Ingon dinhi, nining malig-on og Dios nun nga una nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas
sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Klaro, ang ipasabot sa ganti nga katinglahan mao ang kalingkawasan sa sala sa mga nangamatay o kaluwasan. Ang Salmo 115 linya 17 ipasabot sa mabasa nining maong teksto mao gyapon ang kalibutan nga kahimtang o bulaton nga ang mga patay dili na makahimo sa mga butang nga mabuhat sa mga buhi. Ipadayon og basa sa 18 gingon dinhi ang mga patay dili na makadaig sa Ginoo ni ang nanaog sa yuta sa kahilom apan kitang mga buhi pasalamatan ta siya karon ug hangtod sa kangturan dayga ang Ginoo. 1 Pedro chapter 1 verse 18 hangtod 19 gisulat ni San Pedro nga mabasa nining maong teksto wala gyapon magpasabot nga walay purgatorio kay ang gisgutan diha mao ang giunsa kita pagluwas sa Ginoo. Juan 3:16 ang ingon ni San Juan ining maong teksto wala gyapon magpasabot nga walay purgatorio tungod kay ang pagkaanaa sa purgatorio hangtod lamang sa katapusang paghukom. San Mateo chapter 25 verse 31 to 33. Gingon dinhi inig-ani sa anak sa tao ing mga hari uban sa tanang mga anghel mulingkod siya sa iyang hari-anong trono. Sa 32 ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan unya bahinon niya sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Sa 33 ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Ang purgatorio nagpadayag sa matarong nga hukom sa Dios. Mabasa Salmo 7 linya 11 giingon dinhi ang Dios matarong nga maghukom sa walay pagpigpihig. Silutan gayud niya ang dautan. Sa sulat ni San Juan sa libro ang gipadayag iyang gipahayag nga walay makasulod sa langit nga dunay bisan gamay lang nga mansa sa pagpakasala o buling sa sala. Gipadayag chapter 21 verse 27 giingon dinhi apan walay bisan unsa nga hugaw makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makaulang buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tawo kansang ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Kining pagpamakak balik ko nako gamay ra man sala pero dili makaadto sa langit. Mansa sa pagpakasala gihapon ang pagpamakak. Ang gipasabot sa syudad mao ang gingharian sa Dios. Gipadayag 21 verse 2 giingon dinhi nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios nga sama sa kaslunong babay nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhonon. Busa kung walay bilangguan sa espiritu o purgatorio, pareho di ay nga itambok sa impierno ang dagko og sala og ang gagmay ra og sala. Kaya dili man makasulod sa langit ang dunay bisan gamay nga buling umansa sa pagpakasala. Kung parehara og silot ang nakahimog dagko og gagmay nga sala, mataron ba kana nga hukom? Dili siguro ang tubag dili og dili kana mahitabo tungod kay ang Dios matarong nga maghukom. Mabasa Salmo 7 linya 11 ang unod nini na sa gisundan. Kung dinhi sa kalibutan silutan lang og gamay ang nakasala og gamay og silutan og dako ang nakasala og dako, unsa pa ka sa paghukom sa atong Dios? Ang pagkanaa sa purgatorio gipahayag na sa Dios sa daang tugon. Sa sulat ni Propeta Isaias, New American Bible, Standard References niya, atong mabasa ang pulong words Isaias 9, Isaias 6, verse 5 to 7. Giingon dinhi, He touched my mouth with it. See, he said, now that this has touched your lips, your wickedness is removed, your sin purged. Ang pulong purge gikan sa Latin nga pulong purgari nga nagpasabot og
to clean or to purify. Busa tin-aw nga naay purgatorio. Ang New American Bible hubad nga namugna sa tuig 1966 to 1970 nga direkta nga gihubad gikan sa Griego o Hebreo nga mga pinulungan nga mao ang original nga mga pinulungan sa Biblia. So naa dinhi ampo ang mga kalag sa purgatorio. Ang pagkanaa sa lugar nga gitawag sa mga Kristiyanos og purgatorio mabasa usab sa sulat sa mga Makabeo. Din sa mga sulat gipahayag sa Dios nga iampo ang mga nangamatay. Ikaduhang sulat ni Makabeo chapter 12 verse 43 45 giingon dinhi nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tawo nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata og gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halal alang sa sala. Si Judas naghimon ining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo ang patay mabanhaw, usa unta ka binuang og walay kapaslanan ang pag-ampo alang kanila. Nining maligon og Dios nun nga hunahuna nga ang tanang mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halal alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala. Sila nga nangamatay. Kitam tin-aw nga nining maong mga nasulat sa Biblia dunay gihimo nga paghalal alang sa sala sa nangamatay. Og tin-aw sab nga nasulat nga kung wala pay pagkabanhaw usa unta ka binuang ug walay kapaslanan ang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Busa bot ipasabot iampo ang mga nangamatay kay do na may mga pagkabanhaw. Mabasa San Juan chapter 5 verse 20 hangtod 29 giingon dinhi ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga naa sa lubnganan. Patay na pero makadungog di ay sa isang naslubnganan og manggula sila sa ilang lubong. Katong maayog binuhatan mabanhaw og mabuhi og kadtong daotag binuhatan mabanhaw apan silutan. Ang gipasabot sa giingon nga malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay maang mapasaylo pa sa ilang mga sala sila nga nangamatay na. Sa bagong tugon gipahayag na usab sa Dios nga dunay sala nga kinahanglan iampo. Mabasa uno Juan chapter 5 verse 16 ug 17 giingon dinhi kun may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala apan sala nga dili mosangpot sa kamatayon kinahanglan magampo siya sa Dios ug hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang nato nakahimo og sala nga dili ikamatay apan adunay sala nga mosangpot gayon sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong apan adunay sala nga dili mosangpot sa kamatayon. Ang gingon nga sala nga dili mosangpot sa kamatayon nagpasabot nga dunay sala nga dili maka-impierno. Wala kini kasabot nga ang tao dili mamatay o pisikal kung gamay ra og sala. Kini tungod kay ang tanang tao mamatay gyud sa lawas nun. Hebreo 9 verse 27. Giingon dinhi kinahanglan mamatay ang tagsa sa makausa ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Pasabot nga mamatay gayud kitang tanan umubiya gayud kita nining kalibutana. Kining giingon kinahanglan mamatay ang tagsa sa makausa sa laing bahin nagpasabot sab kini nga dunay ikaduhang kamatayon nga mao ang impierno. Gipadayag 20 verse 14. Ingon dinhi unya gitambok ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Busa giingon nga sala nga dili mosangpot sa kamatayon nagpasabot sa sala nga dili makapaempierno. Ang giingon kinahanglan magampo siya sa Dios nagpasabot nga dunay sala sa namatay nga mahimo pang iampo sa mga buhi.
ang giingon hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo. Nagpasabot nga makasulod pa sa langit ang maong kalag tungod kay ang langit kinabuhing dayon. Ang giingong sala nga mosangpot gayud sa kamatayon og dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini, nagpasabot kini sa sala nga makapaimpierno, mortal sin. Og naapa gani mga gitaw mga sin of sacrilege, sin of omission, makapaimpierno nga dili na kinahanglan iampo tungod kay ang impierno silot nga walay katapusan o wala nay kaluwasan. Mabasa San Mateo chapter 25 verse 46 gingon dinhi, busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot apan ang mga matarong moadto sa kinabing dayon. Amen. Taas ang akong gihatag nga minsay karon pinagi sa mga giya unsaon pagsabot kining nahisulat sa akong basam karon all about sa purgatorio nga dili mabasa litra por litra sa malang kasulatan apan hinumdumi nga sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 20 bersikulo 30 ingon pa gani nga bisan ang mga giwali ni Jesus daghang mga milagro nga gibot ni Jesus wala na gani mahitali mahisulat sa malang kasulatan tus kadaghan apan di pasabot nga watoy mga pulos kundi mapuslanon to tanan si Jesus kun nagmilagro di na lang masulat sa Biblia tus kadaghan. Mao na nga sa San Juan 21 bersikulo 25 ingon na pud nga bisan ang kalibutan dili paigong kasuldan kung isulat ang tanan kaghay wala masulat sa Biblia apan kinahanglan nga atong tuhuan dili litra por litra dili sula pindi dili sula eskriptura dili ta Bible alone kay bisan sa kasaysayan Job 8:8 giingon yung Ginoo nga ako ang nagbuot sa kasaysayan. Mao na nga ato yung daginuton bisag unsa ka gamay nga hipatik sa kasaysayan. Birthday mag-celebrate tag birthday kasaysayan na nakabalo ta unsang pitsa unsang adlaw unsang bulan unsang tuiga ta na tao kung walay record ana dili ta makabalo unsay atong birthday kasaysayan man na. So sample lang na ha. God bless. Salamat.